nice people! Welcome to my vlog. So niya na punta sa sakyan nga mag-start sa itong vlogging. May trabaho today. So karon kauban ang akong anak, ang si Zaki, ang akong bunso. Hi to my vlog, Bana. Bana! Hi to my vlog. Tanaw lang nato kung asa ta mahipad-pad nga mga church kanang chapel. Katong white building ka mga nice people, mauto ang among new Baybay City Hall, kanang white building ka mga nice people, kay ni anami sa Diversion Road. Ang left side paingon sa Ormoc, ang straight paingon sa Tacloban, ang right side mao paingon sa Maasin City. Makalingaw sad ka mga nice people, no, magtanaw-tanaw sa palibot nga malain po ang atong pananaw, nga atong matanawan ang mga kabukiran, ang kahumayan, nindot sa tanawon ka mga nice people. Kini ang lugar ka mga nice people, nahisa ko pa ni sa Barangay Hipusngo. Ang kadaplinan ka mga nice people, kini makita na to ka mga nice people ang mga puno sa mga nangka. Nangka, jackfruit. Naidaghan ka adyong mga puno sa nangka, ang daplin sa mo bagong building. Oh my goodness, kadaghan na ba diri ang mga nakapalit ay nga mga property dini sa una wa pa jud ni. Ang daplin ni nga ni sa karsada mao ang mga punuan sa nangka. Kita kay nag-property ani mga nangka sa government property gyapon siguro ni, no? Apo diri as atpang mao ni project siguro ni sa gobyerno ang mga nangka nga gipangtanom sa daplin sa karsada ka mga nice people. So nindot pa sad na sila tan-aw, no, nga maglaray na sila nga mamunga na silang mga nangka. Checkpoint? Manuli ka man ni. Nay mga checkpoint ka mga nice people. Nay mga pulis. Hi, ka mga nice people. Hi to my vlog. Dako ang dagat ka mga nice people. Kaup ang dagat today. Mao ni ang Palhi River. Sinata sa Barangay Sabang Barangay Sabanga Bridge. Ako jud nga kaup karon adlaw ug malinaw ang dagat. Super kalinaw ang dagat karon. Linaw kadyo ang dagat. Pasuod na ta ka mga nice people, no, nga paingon na ta sa Barangay Punpunan ni Senior San Antonio de Padua ka mga nice people. Okay. So masuod na ta diri Kaning uban di ka na daghan na nga to ka mga nice people nga nakamotor. Naman po church nga to sa taas Berto. Sa nga to Lintaon. Kasama Mama Miring. Mama Miring. Mo ato ta? Okay na nga to Init ang good. Sama nga to di. Mo ato sita. Unahon na to. Unahon naman dito, pero dili kadyo init. Asa sa Lintaon. So may diri apa ingon sa Lintaon nga to may sa may Mama Mary Church. Sa kauna ka mga nice people. Ingon na sa taas ng tag-pressure ani. Ura na tanig mabungog-bungog. Nay, natingagi ko unsa nga nung nakasimot gyud ko kanang kuan ba? Unsa man? Mais. Na may mais dira. May mais sa kaon diha. Bugnaw ang karsada paingon sa Lintaon. Kay daghang mga kakahuyan nga atong maagian ka ba. Kaya may usan na ning kamot og kit-kit og sa mais. Don't think. Uwaw. Hindi na may kanding ka mga nice people. Uy, kanding. Kanding. Ihaw dito. Kanding, I don't care. Saman, hala. Ang bayag din na. Ha? Bayag din na. May mga bay diri ako. Kahapon na ba diri ang apart ka mga nice people. Puro na lang ni utong ning atong sakyanan ka mga nice people kay sa kaon jud ni paingon sa Lintaon pek. Dinhi lisura ka adyo ni dinhi oy. Dinhi di. Basta naglisod ka jud mi dihay may first time na mong are.
Nagliso jud may ngawa pagad jud ni simento. Ingana, oh. Kulbaa jud mo pagliko, oh. Madiretso pa diha. Anes ubos. Hindi ko po. Oh, dira. Na madiretso ka din ha. Ngana ta ka mga nice people kung abli ba na or dili ba kay buro mag way mga tao nga hing sulod din ha karon murag kamera man siguro. So lako na mo una na mo. So atong tanaon ka mga nice people diri kung uy na abli. Ay abli, wow, abli. Swerte ta ka mga nice people kay abli ang kuan church diri na. Mag-wish ha. Father, Son, Holy Spirit, amen. First time gani nga kanang musud og simbahan mag-wish ta. Kung say atong wish. Mga ka-nice people, human namin nag-rosary ka mga nice people. Sus, nindo ta diri ka mga nice people, oy. Ganahan ang akong mga anak, oh. Kay, arang nindo ta sa kuan kanang weather, tugnaw. As in, kuan ba ka na bang fresh ka ajo ang atong paminaw diri nga. Sakto ra gud sa kuan, temperature ba? Oh. Sige, mag-picnic ta sunod din kadyo ang ilang kisame. Nindot ta kaadyo, oh. Nindot kadyo design sa ilang kisame. So magpaduol ka sa altar. Na. Paduol ka sa altar. Ilang altar ka mga nice people nindot sa ayo. Nindot na. Nindot sila kisami ka mga nice people. Mag-o pa magod nga church, di pa man nidugay na himo. Mga 5 years pa man siguro nila human. Okay ka mga nice people. Paubos namin, mo ato namin ni Senior San Antonio de Padua. Palugsong namin gikan sa lintaon. Taas gya po pressure. Hinay Berto, kay likoon. Ang driver kusog mo korehir sa driver. Pasud nita sa barangay Punpunan proper ka mga nice people. Okay ka mga nice people ni anata ni Senior San Antonio de Padua Shrine. Pasud na may ka mga nice people diri sa atong pagbisita iglesia ni Senior San Antonio de Padua. Ang uban picture for documentation like ni video sud na mo. Video kay aron pud na apod tay mga memories nga. Okay, ka mga nice people, manguli nami kay human nami namisita diri ni Senior San Antonio de Padua diri sa barangay Punpunan, Baybay City, Leyte. Okay, hi, kuana kanang babay na to sa atong vlog today. Hi. Hi ka mga nice people. See you on my next vlog. Bye. Bye. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye! Kay manguli namin.